Samdan ang General Services Officer sa Cotabato City samtang patay ang driver niini human gipamusil sa wala pa mailing mga sospek. Cotabato City LGU muhatag og ganti sa makahatag og impormasyon sa nagpalayo sa maong krimen. Ano ang report ni Abby Caballero? Anaa karon sa ospital ang General Services Officer sa Cotabato City nga si Pedro Tato Jr. Samtang patay ang driver niini nga nailhang si Dandy Anonat tungod sa mga naangkon nga samad pinusilan. May tama siya sa kaliwa, tapos may daplis sa tagilidan bandang kanan. Please okay pa naman siya. Sa investigasyon sa kapulisan, pasado alas 10 sa buntag adlawng Martes. Gikan sa iyang panimalay, sakay sa government vehicle, padulong na unta sa opisina si Tato ug ang iyang driver. Dihang giatngan og gipusil sila sa makadaghang higayon sa may LR Sebastian Street, Rosary Heights 10 sa Cotabato City. Kalibre 45 nga pusil matud pa ang gigamit sa sospek. Merong nakaabang na unidentified suspects and then moving kasi itong service ng ating mga biktima. Kaya po hinabol pa po siya ng mga putok po. Tapos po yung ang mga biktima natin is nakamanage po na i-drive yung sarili nila sa hospital. Considering nga po yung incident na to is malapit lang po sa CRMC. Daling miadto sa nahitabuan ang Cotabato Public Safety Officer. Nanawagan kini og kooperasyon sa publiko aron daling mailhan ang mga sospek. Hingi namin ang cooperation ng bawat mamamayan ng Cotabato City. Taga Cotabato ka man o hindi, please lang kung mayroon kayong alam kaninong gumawa nito is magbabigay lang kayo sa amin ng information. Gikundina sa Cotabato City LGU ang insidente. Gani adunay ganti nga 300,000 pesos nga gitanyag ang LGU sa kung kinsa mang makahatag og lead sa suspects. Kung sino man ang nakakita sa insidente na ito, dapat kayo magtubilin ng magsabi sa authority para masolve ito mga kaso. Kini si Abby Caballero para sa One Mindanao.